Kahayag sa bulan, sama kahayag sa kamatuoran, na ikaw ug ako wala na. Humana ang tanan sa atoa, kadaghan sa mga bituon sa kalangitan, sama kadaghan sa mga lalaki na sa ako agahandom, pero mas gipili nako na ikaw ra gihapon ang akong higugmaon. Kabugnaw sa hangin, sama kabugnaw sa imuhang feeling. Nawa ko kabalo ug unsay hinungdan sa ato ang pagbulag. Wa po ko kabalo ug asa ko magsugod. O diretsyon na lang ba nako ni sa kong asa tanatapos na mao'y hinungdan. Hangtod karon ang akong kasing-kasing padayon ra gihapong gahapdos. Daghan kaay kag saad sa akoa sa una. Pero kalit lang nagbago ang tanan, nawa ko kabalo unsay hinungdan, palihog pasabta ko. Kulang pa ba ang akong hugot na pagakus nimo? Kulang pa ba ang akong gipakitang gugma diha sa imua? O di lang jud ko mahimong sakto kay di ka kabalo makontento? Palihog pasabta ko. Nibiya ka nawa ko damaha, natapos tang duha, pero ang akong gugma padayon ra gihapon diha sa imua, samtang ikaw malipayon sa bag-o nimong nakaila. Naanaman ng telitsyon, pero ngano nangita kag ginamos. Ug karon ani ako, nagdahom ra gihapon na mobalik pa ka. Wala ko kabalo o unsay hinungdan o unsa ang akong buhaton para makalimtan ka. Mura manggud kag akong kilay, di man perfect, pero ikaw ang akong life. Mura man gud kag charger, kinahanglan sa tanang panahon. Gihimo na nako ang tanan, gisyagit na nako ang akong tanang kasakit. Laag diri, barkada dito, inom diri, inom dito, bisan kadyot, malipay ko. Pero nganong inigmata sa kabuntagon, ikaw raman gihapon ang akong ginahandom. Palihog, pasabta ko. Pila pa man ka red horse ang akong hutdon, o magpasipa na lang bako sa kabayo para ako makamatngon. Na antod karon, ikaw ra gihapon ang akong gihigugma, palihog pasabta ko. Pila pa man kalungnik natanduay ang akong imnon, o basin tequila o fondador ang akong hutdon para makamatan ako sa kamatuoran na ikaw ug ako wala nay pag-asang magbalik pa. Palihog pasabta ko. Kinahanglan pa ba nakong ipakog ang akong kaugalingon sa bongbong para makarealize ko na sa panahon karon pipilan lang kalalaki ang tarong. Mura man good kag messenger. Karong adlaw ako imong gi-heart, ako imong gi-post, ako imong gi-mayday. Pero after 24 hours, lahi na dayon. Hasta ang pagkasakita, huna-hunaon, palihog, pasabta ko. Wala ko kabalo o nganong gasig ko gupod sa imuan, di man ta ko kusog mahigugma. Pero pag abot nimo, wala ko kabalo og naunsa ko. Kusog man ta kumudagan og nganong dili ti ka maapsan. Tapulan man ta ko pero nganong dili man ko kapuyog hinigugma nimo, palihog pasabta ko. Kung ang gugma nimo nako mura rag load ma-expira, unta dong niingon ka sa sinugdanan pa lang para gilutan ta kag hastang pakadaghana para unta may nalang nagdugay tang duha. Pero panahon na siguro para ang akong direksyon iliko diha paliko sa imua. Kay ako nasakitan na ako pag-ayo. Wala ako kabalo kung saan akong buhaton para lang makalimtan ka. Magpaniwang na lang bako, magkikog na lang bako, o magpaligis na lang bako rural,
para makalimtan ka. Untag imo nang manahuna palihog pasabta ko. Kabalo ko og lisod ni una-una nakalimtan ka. Pero kinahanglan na akong buhaton kay dili tanan pwede sa tanang panahon. Ikaw ra gihapon ang akong ginahandumon. Dili pwede na kita ra ang mahigugma sa tanang higayon. Dili pwede na sige ra taghilak o gasto sa usa ka tawo na wala gitagaag bili ang ato ang gugma. Palihog pasabta ko. Panahon na siguro na ako na ang mubuhi. Total, ako raman ang nagpabilin diri o ako raman ang niningkamot para lang mahigugmaon ka. Kung maabot man gani ang panahon na mubalik ug makigbalik ka, dong, paselo ako kay dili na gyud ko. Dili na nako ibalik ang tanan na ikaw ang akong kauban. Dili na nako ibalik ang mga sinugdanan na ikaw ra gyapon ang akong kauban. Kay gikapoy nako. Kay ang akong pasensya mura na nagsalida nga probinsyano. Kabaluta nga dugay mahuman pero ang tanan naay katapusan. Naay. Thank you. Palihog pasabta ko.